Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? O karon di ay nagbangutan ang RMN DYHP sa pagkamatay sa pagpanaw sa batikang radyo drama aktor-director nga si Alex Lara, konsehal sa Naga City, Cebu. O siya di ay itong nagdala sa papel ni attorney sa dramang Panugon. Bagong drama na siya, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Yan na ako i-upload diri sa iyang tingog lang audio sa Panugon o sa recording nila sa Ikaw Ang Akong Kinabuhi o na po stage drama. Tanawa lang na diha siya. Rest in peace, Alex Lara. Mingahan dyan mi sa imuhang tingog sa radyo. Di na may kadungog. Ubay-ubay na dyan mga ka-DJ, mga ka-listeners, no, ang nangawalang mga banggiitang dramaturgo sa DYHP. Sila si Anhing Naitiban, si John Gomez, si Ray Boris, si Miralona Tumulak, ug uban pang mga dramaturga ng mga banggiitan. Rest in peace na lang, Alex Lara. Mingahan dyan sa imong tingog, di na may kadungog. Labi na sa dramang Panugon. Sa imong gidala nga papel nga attorney. Nga karon nagdagan pa sa kahanginan. Rest in peace, Alex Lara. Ay mo ba di ka lang una mag-vlog? Confidential kini yung mga adventure ka ron. Mayo pagkabot, Eric, Joel o Wilma. Apel siya. Tood, pagila-ila mo. Siya si Eric Tan, si Wilma Swan o si Joel Amogin. O niya, siya sab si Ella Birhel. Oh, kamong upat ang mga sumusunod. Pamati mo, ha? Gikinahanglan nga magkasabot mo. Tuod ka dili gusto og kagubot si Don Faustino. Daibaw ko nga gipanggutom na mo. Dali ka mo sa hotel. Aron magkuha na ninyo ang yawi sa tag-sa ninyo kakwarta. O guman sa tunga sa oras, magpaabot ko ninyo sa restaurant ng maong hotel. Nasa ground floor. Runga ka na ninyo. Paglingko na mong tanan, kaya nagpaingon na din si Don Faustino. Oh, Ella. Bilib ko rin mo na. Pero may kamang kuna siyang mga kauban. O pagpila din ha o siya'y gusto rin mo kanon. Kamo ang order sa gusto niyong kanon. Unlimited. Yes. Bisa lang siya kamahal. Basta inyo lang kanon. Karon nga nagkakaon mo, kinahanglan mo pahuway mo. Kay ugma sa las 5 sa kadlawon, mamiya na kita din sa hotel. Si Don Faustino lang makatubag niya ng tanan yung mga pangutanan. Hindi lagi bedak, klaro kayo. Ano ba na? Anak ko ba ito? Pa, akong kiingnan si mama nga dun na kay gipatukod nga pag-umbay para nato. Tinuod ba? Nagpatukod kag bag-umbay? Oo, wifey. Ug tuwa ni mahimutang doon sa dagat. Doon sa dagat? Gipili ko ang usa ka subdivision, wifey. Nga doon sa usa ka resort. Aron kung ganahan tang mga ligo, dali tang kaliko. Gusto kong makakita pa. Sige na pa, muadto ta. Ipakita ni mama ang bagoon niya na tumbay. Dili mo ta angay nga magsuro-suroy ta anak. Tuod kay, wa pa badakpis sa mga kapulisan ang suspitado. Magsuro-suroy ta anak. Dili mo ta angay nga magsuro-suroy ta anak.
Tungod kay, wa pa madagpis sa mga kapulisan ang suspitsado. Ayaw sila katawa ba? Ang ate mo pilit man imong dila. Ang suspitsado. Kloro ito? Oo, nanipilit ka. Madagpis sa mga kapulisan ang suspitsado. Abi ni mo, abi. Gusto kong ikaatubang si Cherry. Wa ka mahadlo ka tigalig. May daw tayo siyang plano, patok nito. Gusto ko lang masayran. Ngano gisuklian niya kanilad ang kaayo nga gipatagamtam ko niya. O niya na pakikita niya. May ituganon ako ni mo, wife. Dugay sa mo matugaan na, oy, tugaan na. Di ba siya ka maminaw? O niya na Nga lang na. nagkuan mo ni Cherry. Pagabot surahan, bata na ho. Perting katawan ako. Mauto ni uli ko, ditanda akong sini. Pagabot sa sinihan, di abitay na ho. Pero ako mo katawa. Ako mo itong na ho. Ano? Ito mo ko ka-inlove ni mo, babe. Baliya. Tara na, sa ba? Ayaw si kapos-kapos na ginagawa. Kigalain daw kabuhi. Di panuhot ka naman ko.